Straight to the point. Now atong balikan ng gamay mga higala kay niadtong panahon naman god dunay pamahayag si Vice President Sara Duterte na at the time. Kay timan-an nato ang pizza mga higala ani kato nang larga sila sa Amerika mga higala ko aman day ni. Kay ilang activity dito March 4 to 7. Timan ni ha, March 4 to 7. Karon tuiga. So pag humanto mga higala sa ilang kalihukan kay ilang gi-promote ang Manila International Film Festival dito sa Hollywood. Pagka human na ilang trabaho dito, malagmit, lingaw-lingaw ni, kaya at least culmination na pagka pizza 8 sa Marso, patay. Si Juan Paulo Tantuco mahigala ang CEO ni ining Rostans. Kining Rostans mahigala usan ni sa mga kinini ang dagko mga higala nga negosyo dinhi sa Pilipinas mga kigalaan diri sa Ayala na man no kanang Rostans mga kigalaan no na po na mga mao lagi na sa kong giingon og naay mga mangumpra mahigala mga sosyal adto na sa Rostans mangumpra kana na ang nanaman tanan dito mga branded panalitan pag open in Nostar do na po na bahin-bahin is gamay pero anha mag-shopping ang mga kwan ang mga rich diha sa may Rostans. Hasta gani ka na ang ilang grocery din ha. Anha yun, kumplito man. Naa kay karne, ari kag mga isda, naapod. Preskong isda, naa sa gihapon. Pero medyo mamahal lang yun noon. Lahi man yun, karita mangumpras pasil o isda. Presko, kabalato-balato ta. Pero inig, taak-taak ni mo dito, siyempre, lahi ang imong taakan. O niya, panington ka, inana, pag alay ka sa Rostans, mangumpra ka dito, na tanan grocery, pari ka may gala sa isda, na ay mga karne, tanan, no? Gusto ka katong paborito kay nga mga salmon, no? Yung mga mga sashimi na. Mga social gid ba? Onya aircon. Aircon, di ka panington, tutuod kag cart dito. Onya ang imo pong tamak-tamakan mga tiles pod. Mo yung kabintaha kay. Ato ni agi katawa-katawa lang higala, no? Sinday kin gali niya, murag Rostans man yung umpra ka no? Rostans, paborito ni Nanay Rose Basadre. Mo yan, kuan yun kay. Kamis boy kaya, naman Miss Carbon. Baka babalato-balato tag mga isda. Kana kung isda lang udaan mahigalag. Naaslay mga kuan dito. Kanang pampano, palit ka dito sa Carbon, mabarato-barato man. Pag abot sa Rostans, tinadubli ang presyo day. Pero masabot na sa nato kay nindot mabugnaw king aircon no? Nya tuntod kag cart, dili pug ka wapoy problema sa snatcher. Mao na kana mga dato day, kana mga rich day. Adto na sa mga kumpra to substance kay safety man kayo na gusod sa Ayala. Pero doon na po dito spikas, ang Gaisano pod metro, na po din ha, no? Grocery ka dito. Pero kana mga rich kids garan ala sa Rostans sila na po mga social gud nga kwan. Unya mga branded nga mga palitonon adto dito Rostans. Karon ang ilang mga higalang CEO maoy namatay. Sikat man sa tibok Pilipinas kining Rostans. Ang asawa niya nga kinini ang Arroyo man din iyang asawa day no ang iyang kwan mga dato lagi na sila. Ang iyang asawa nga sekretary mahigala ni BBM. Sa tupa iya gining executive secretary kinini ang cabinet secretary. Sa tupa alter ego ni BBM mga sukintig paminaw. Kinini ang Dina Arroyo Tantuco, Deputy Social Secretary sa Office of the President. Kini ba matingala magutagod kay nagod sa Office of the President. Limang ka na unsa ka kaduol sa presidente, sekretary ka mga kahigalaan. Inana ka kaduol sa presidente. Ang imong partners kinabuhi namatay, pero mo naman og news blackout bakani unsa ba? Nakaroon ng gawas man yun. Manay karon ito kung gikot mahigala kining sa Rappler, diapod mahigala sa Sunstar Davao. Doon na pod mahigala sa kauluhan nga mga newspapers nga nang gawas, pero ang uban nga mga mainstream media wa man mo gawas. Sige lang, basiguan nila makuha ning mga balita.
Pero timan na to nga March 4 to 7 eh. So posible to nga lingaw-lingaw na napagkagabi pagkaugma namatay kini si Tantuco. Unya ra ba kabantay kay Inday grabe man sa US no kay ila maginang check up no kung say namatyan. Parihagon may kuanday. Parihan ni Michael Jackson. Si Michael Jackson pagkamatay ni adto mga higala. Pagkamatay mga higala Michael Jackson, gi-autopsy man ito, gikuha pod mga kaigalaan ang gipaubos po to o gitawag mahigalag toxicology test. Gipaubos toxicology test. Sus nasuta nga kadto si Michael Jackson mga kaigalaan nakatrigger sa iyang gikamatyan. Dito man to mahigala sa California gihapon. Na overdose di kadto mga higala sa kinini ang unsa ning kuan na day kanang tambal no? Oh. Maoy naka-overdose atong Michael Jackson. Mura nag-take hapon to kuan day ken. Nakita man gyud, di man mo ikalimod to sa US good kay high tech asa dito. Mao ri kung gingon, bisag mamatay mahigala dito sa Australia dito man ko. Kini ni ang mo po ilang pamaagi dito. O mamatay sa hospital, mas dali-dali lang proseso. Pero mamatay sa balay, di sa mo kuan dayon, automatic din ang autopsy day. Sa ato may galaw, may clarix yung autopsy din gani. Pero sa ila, automatic ang autopsy Australia. Daghan tayong mga listeners diaron. Ha? Automatic kay basin unya gihiluan kini sa bana or gihiluan sa asawa or dunay foul play na. Unya gikubrang insurance. Na strictos na na. Ipaubos yung autopsy. Kay kadudahan lang ano namatay sa bay. Pero ila pong tanahon kung waba ni mga sakit-sakit o sa background, inana, no? So kini karon katong ka Michael Jackson mamanto. Ipaubos og toxicology test sa Coroner California paggawa sa resulta na overdose siya sa pain reliever didto mahigala sa iyang dugo. More do na to gi-take mahigala nga mao gyapon. Na kuan gyapon to. Overdose. So kinis tanto ko overdose pero cocaine. Dunay comorbidities kay duna may sakit na daan mga higala ni nga medyo sakit sa cardio, no? Kini si Tantuco. Pero nga tong katingandaan ba kay kada March 8 namatay. Pagkamatay giimbestigar sila. Na-appeal gyud og imbestigar sila si First Lady Lisa Marcos. Kay iya man ang entourage. Pag adto ila man ang entourage. So na-imbestigar sa California Police pero gihilom lang ning tanan. News lang nga fake news man. So kita mismo sa DYHP, plangka-plangka pag-istorya wa, kabati mo na ko anang kuana. Igo ra tara kay ngona na hisgutan na pero wa ta mo discuss kay kining ato gud din may galas tong sibianan siniguro kini, ha? Straight to the point. Klaro gid ba? Medyo hungihong pagani, dili na ta mo sakay sa gidana. Kay naman tay credibility nga atong giampingan sa dinhi sa DYHP RMN Cebu o sa AFM. So muna nga ang confirm lang nga balita, pag March ang kamatayon ra ni Paulo Tantuco. Mora ito na namatay si Paulo Tantuco. But naunsang hitabua nga sa First Lady dito giimbestigar wa ta mo apil anang inana. Kay lisod man kay nang mapasapasa yung istorya mga kagalaan. Pero karon usa man sila hotel dito kay sila man kuwana, sila man nga entourage, sila man kuyuga. Nanay namatay sa usa ka hotel. Naimbestigahan gyud sila dito. Og matod pa mga kaigsunan malagmit kay kini buto man ang istorya hayon. Pag-divert niya ng maong hitabo. Pag-divert ang dili mahigala ma-focus ang mga tao dito. Gidakop si Duterte pagka March 11 o gipada sa ICC. Straight to the point. Dito sa dahig. Kisa may nagsultian na si Sarah Ford. No? Kana, ambot, mutuo ba mga tao di ba? Pero malagmit sa no? Magkaingon sa tinuod ba ka no? Kay timing man. Timing man. Pero ato ning klarohon kay kini nga pamahayag kang Sara man ay ato paminawon sa Sara Duterte kadali be ato i-review gamay kasamang names ko no be. Sige dong. Proceed dong ato paminawon tong balik. Kani sige ko no. Men sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa
suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Tapos, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room, at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Tapos, Okay, so katong. So mo ni pamahayag ni Sara Duterte, ha? Kini atong gi-review ni adto ning March mga kahigalaan pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Makaingon ta, dili tinuod ka ning kalakiha og para pag-divert sa atensyon sa mga tao. Ha, posible mga higala ba makaingon ta basig tinuod ning gisulting Sara, no? Ha? Motong kuan kay naman sa police report, matupang Sara Duterte day, naman sa police report sa California. Nga tuwa dito nga ni Lisa Marcos. Kasi sila man naging kuyuga, mga kaigalaan. Kini base sa pamahayag ni Sara Duterte o kini nanggawas na karon sa Rappler, nanggawas karon sa Sunstar Davao, kining maong mga balita, mga sukintig paminaw, ha? Kay kadto ugwa pa tumada si Digong sa ICC. Malagmit kadtong tanan balita ang focus migratua dito sa pagkamatay nining Juan Paulo Tantuco nga ang iyang asawa cabinet secretary man day ni BBM. O kini si Tantuco kauban man entourage man ni Lisa Marcos, sila man kuyuga na dito sa US anang panahon na. Straight to the point. Unya, napoy niingon nga ang Malacañang nga nauli ko no si Lisa wa ko no ma-hold, no? Mamunta istorya mahigala nga. Ang pirmero ingon nga na-hold si Lisa dito sa Amerika, napoy niingon wa oy. Nauli ra, ha? Pero wa gyud nagpakita taud-taud pa una ni Tambong og mga kalihukan. Pero to panahon na fake news man ana. Mura gyud na blackout gyud day. Why confirmation nga mo na. Apan si Sara Duterte nga mo nisulti, tuwa gyud angan ni Lisa. Kanagong kamoy kauban maimbestigaran man kawa magpasabot mahigala nga fairness mga kagalaan ining Lisa Marcos. Kinini ang wa magpasabot nga unsa, ha? Tungod kay kauban mo maimbestigaran kay gyud ana. Sama ra gud mga kagalaan ba nga dunay usaka mao lagi na mga field trip pananglitan ang imong mga estudyante imong gipakuyog nang lakaw mo karon kay naga-field trip mo, simbakog dunay mamatay diha, dako man ang problema day. Mabitaw na katong DepEd. Wa na bitaw mo sugot na mag-field trip ina kay limit nila ato dunay namatay nga katong nga lumos ba. Gilimit na nila. Mo na karon stricto na ron og mga ingon nga mag-field trip, stricto karon. So, natural kung kamoy kauban, may imbestigaran gyud mo kapil. So malagmit tinuod gyud kayo. Kining giingon ni Sara nga ang ni Lisa Marcos dito gyud sa police report sa State of California mga higala. Kay kamo man kuyuga imbestigaran man gyud mo ana. Ngano na unsa man hitabuan na namatay man ni? Unsa may gikamatyan ini na unsa din ni? So malagmit tinuod nga na hold sila gyud dito day. Karon nang gawas na kining maong report nga cocaine gid ay. Ang uban mahigala may nga tanawa sila lagi kuyog lagi dito. Kay ang sulting kuan atong analisor balik ba atong gisulting Sara kan kasara man gini pamahayag. Asa man to sulting Sara dong names kini. Okay, sugod. Okay. Roon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room, at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Okay. Katong, okay.
So sa to pa dito sa room, kini pamahayag kag Sara ni pamahayag ha. Sila man kuyuga gyud. Di man ay kalimot mahigala. In fact, naman ni mga higala sa nanggawas man ni sa news po dito. O giingon no. According to Hollywood LA News, Tantuco was in the US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos' entourage at the Manila International Film Festival, which was held from March 4 to 7. Sa Binisaya pa, matod pa sa Hollywood LA News. Ito, gawas gud sa ilang balita sa Amerika. No? Nya kini si Tantuco, dito sa Amerika kauban ni First Lady Lisa Aranita Marcos nga iyang entourage, atol sa pagpromote ining Manila International Film Festival nga gi pahigayon na itong March 4 o ngadto na sa 7. Mao ni mahigalang hitabua. So March 4 to 7 muna mga kagalaan ang paghimo ni ining maong Manila Film Festival pag-promote na dito. Dito sa mga kuyuga. Yung kining gisulti sa silang kuyuga sa room day. Hala no? Ayay. Sa to pa ni gamit magkukin kini si Juan Paulo Tantuco. Ayaw po mag-conclude nga ko anay. Basig ni itanaw siguro si Lisa. Itanaw or baka kinini ang tiyaligwa kabantay. Ha? Ato lang sa tagaag benefits of the doubt, ha? Katawar ba ka kayo? Ayaw duda anak inanak kay lisod kayo na kay, ha? Ato lang ba nga, malagmit, kasi naman kuyuga dito sa sod. Abli ang posibilidad nga, ni tanaw ra si Elisa. Or baka sa makakita baka nga ni gamit. Malagmit. Kamay na lang ha, ato lang yung tiwason gamay itong discussion kay mabitin, masagitag maayo. Kay karon niya naman ni nanggawas naman atong pabuton si Auntie Claire unsa kay tubag aning kalakiharon. Kay di naman ni fake news. Di naman fake news. Una, ato klarohon na og sa kaso pa ni doon na stipulation of facts. Ang dili na malalis ining butanga, numero unong di malalis nga namatay kini si Tantuco. Di naman na malalis. Ha? Unya di malalis nga kini mahigala usa ka dakong negosyante sa Pilipinas. Di malalis na. O di malalis sa mga iyang asawa, dool gayon sa mga Marcos kay cabinet secretary man kini. Unya mo na gina nga tungod ining mga butang nga dili malalis, dili man na debatable. Makapanguntan na tanga nganong pagkamatay ini jaw nganong hilo man nga dakong official man ni sa Pilipinas inday kini ni ang hitabua. Dunay namatay nga bana sa usa ka sekretary. Mura man ang paglubong, mura magnawa lang sa Pasig ang tanan. Ha? Mo kana nga doon nagay mga matingala ka ba? Dakong katingalahan. Unya ang dili malalis nga didto sila sa Amerika nakuyog sila ni Lisa Aranita Marcos. Ha? Dili ka na malalis. Laing dili malalis nga apil sila, nag-promote sila sa Manila Film Festival dito sa Hollywood. Ang laing di malalis nga nagkuyog sila sa hotel. Straight to the point. Di ka na malalis. Hinoon, in fairness, may galang Lisa Aranita Marcos o sa iyang mga kabanan, ang lalisunon din ha kung namatay kini. Di man ni malalis nga namatay gyud sa Tantuco o ang namatyan, na-overdose sa kukin. Dili ka malalis ka na, kay naa na may toxicology result. Straight to the point. Dito na ba sa Amerika na himo, bitat na tog, dilipas Pilipinas kay makaputano, tagwa, baka na makuanday. Kini US man. Nya, high-tech man sa kayo dito. So, kukin ang namatyan. Overdose. Dili ka na malalis. Ang pangutana diha karon, nga in fairness may galapong Lisa, no? Nga kini ang nigamit magkukin kini si Kuan, si Juan Paulo Tantuco. Lalisunon po na oy, nga binuang po na ilang ingon nga apil po na silang grupuha mong gamit. Kay lalisunon po na. Kay pwede man po dito sa usa ka room ato pang sara nga dito sa kuyog. Malagmit nga igo lang ni tanaw ini si Lisa. Kana mahigala ato lang yagi kato katawa ba? Kaya di man ta mohimo konklusyon. Ang natay konklusyon di na malalis balikon ko namatay si Tantuco. Ang gikamatyan ang cocaine nga overdose. Nagkuyog sila dito sa hotel ni Lisa Aranita Marcos o mga kabanan kana di na malalis. No? Unya kinini ang
matawag na to may galag. Ang pangutana ini kinigamit mag-cocaine, namatay pagkaugma. Di pod na to mag-conclude, no? Nga unsang hitabo ato. Kay malagmit man nga ni gamit niya og cocaine, di man na malalis ning gamit og cocaine kamo namatyan. Posible nga paggamit niya cocaine wa makakita si Lisa. Straight to the point. Posible, malagmit. Ato paminawon niya si Anticlero niya, basin mo niya yung paggamit po ng cocaine po, ano po, yung sa yung kay Tantuko po, wala pong kaalaman po, yung si Lisa. Permiro si Ate Claire ito paggawa sa anime nga yun po ay fake news po. At ang lagi katawa-katawa ha, yung namang lumabas na mga balita-balita po, yung si Vice Presidente hindi na po papaniwalaan yun kahit fake news po yun. Karon, ni naman ni gawas naman sa gamayhan ni ungot man atong stingil, gamay lang. Uy, nagtuyok man din hiki. Paundangon na siguro kong programa ni da. Ugma na punta magtiwas singali ni da. Ano man sa man na putol man akong kwan. Ay sabi aton gamay lang ha. Okay, kanani ang laay man pug kaayo mahigala og wala po tay kwan pwede ra. Di ra. Oh, nabalik ra. Aha. Sige ato ni padayon mga kagalaan kay okay, asa man tong usa. Gamay lang kay mga kagalaan. Ako sa gipangita diri ang kining kuan kay lisod po ning wa tay stingel. Di ra. Okay na. Okay na day. Be. Straight to the point. Nara. Kay, pwede, maminaw man tang Anticlear gani, gawa sa mga gani. Basta mo ingon po nga, yung pong balita na yan po, ay, wala pong kinalaman po, yung First Lady. Yun po naman po, ay hindi naman po fake news. Lagi talo ni katawa mga kaigsunan. Kinig yung mga tao madunahon mag kayo. May mga tao na tanawa. Inana ko sila kuyog dito. Inana kasuod sila. Unya dayon kinini ang iya po din cabinet member. So inana ka ba close gyud eh. Sa to pa, mao na sang kuyuga gyud ay nga magagamit. Pero di ta mo conclude anak mga kagalaan kay ibutang ta lang, di na malalis namatay sa Tantuko sa namatay sa Amerika, di man malalis. Namatay sa dito nga hotel, di malalis. Apan di malalis nga namatyan cocaine, overdose. Pero ang pangutana diron, apil ba ini si First Lady mahimong dili? Kay mahimo man nga sa gingon Sara o dito sa usa ka room, malagmit nga inom sa ginagmay tingali, balagmit nga nagduka-duka na First Lady, unya mo pagamit ining Tantuko. Ano ato na niya katawa-katawa ha? O paminahon to sa Anticlear unya kung sa'y pamahayag. Kaya pwede mang mo ingon sa Anticlear nga, yun naman pong nangyari sa kay Tantuko, wala pong kinalaman. Walang kinalaman po yung si First Lady, Lisa Aranita Marcos. Yung nangyari sa hotel, sa loob ng room ay nakatulog na po yung First Lady. Ato na niya katawa-katawa kay usama sa karom. Usama karom. Ay sa may resulting o sa karom si Sara. Dito na behold sila sa police be paminaw ta balik Sara dong. Kini dili ni ako kang Sara ni. Nga maoy do naman sila mga nakuha gid itong report. Be paminaw to balik Sara dong. Usa karom sila ha. Behaman to dong. Malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Okay. Pause dong. Balik ka ba dong ha? Tanaw ha. So sa karom kang Sara ni ha og Sara ni pamahayag. Balik ka ba? Balik gamay lang. Sige. Sa drug overdose. Kana. Sige. Roon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay
dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung... Okay. Sa kwarto, isa sa mga tao sa loob, si Lisa Marcos, silang kuyuga. Mano yung pagsulti, may gala si Sarah, may nagsulti, ana. So, karon og ato paminawon sa anti-clear unya, og unsay iyang pamahayag, basta bingon, iyon po ay fake news po. Ngayon po na nandyan na po yung toxicology result na galing sa Amerika po, hindi na po fake news, pero yung si Lisa po ay nagmeeting po. Yung nakatulog na po. Yung gumamit yung si Tantuco po, nakatulog na po si Lisa. Pastilan mga higala, no? Kaingon ka gyud nga ang kamatuura, no? Mulutaw gyud siya, di ka makumkum indeken. Di ka makumkum. Istugaan na lang gina nga namatay ka na. Namatay sa, cocaine, na naman di man malalis na. Ng US may na, sa pangitanag pamaagi diha, kay primero fake news man kuno ni. Karon nga naana gyud dili fake news, pangitanag na ginaglaing lusot pod niya. Para di maapil si Lisa, ingon na pod niya. Yun po, doon sa room po. Doon sa room sila po, pero nakatulog na po yung First Lady. Lagi tala ni katawa. Kaya sa man di man malalis, o sa kaso pa ni, doon na stipulation of facts. Nga dili na kana malalis. Nga kauban sila sa Amerika, usa sa mga entourage, usa sila ka hotel, dito sa Hilton. Di na malalis. Ang lalisunon niya nga, mahimo man pod, nga si Tantuco ni gamit magod, no? Kaya naamay, mauman ibisios mga dato god. Naman, di gamit si Tantuco, dili ka na malimod. Pero kung apil ba si Lisa, lalisunon ka ng dako. Lalisunon ka na. Nga naman, ang uban gumingon, dili na kay sila kuyuga. Ayaw in fairness po ni Lisa. Mahimo manggod niya niya ng panahon na nag-meeting ba ka si Lisa, niya dito sila mga higala gagamit. Sa Tantuco day. Kasi sayaw sa dito. Ang sama ni Moni kasi sayaw, Moni? Na Moni ng gawas? Unya, diin man na makuan, pwede na ito maplay sa kuan? Or nanagana sa sila uban? Nanagana ang uban, no? Uy, nag-disco de sa sasud? Uy, di amay nanggawas nga kuan? Kaya mahimo man mga higala nga ingnon nga kuan kana na ang yung nangyari po, gumamit po pero wala po si First Lady. Dahil na nakainom po ng wine si First Lady at nakatulog po. Ato lang iagi katawa mga sukit paminaw ha. Pero ang uban gud mo ingon man nga na. Nanas lang uban na. Kaysa ako nang giingon mahigala wa man gyud ta ebidensya. Kulang pa ta ebidensya. Ang ato ebidensya lagi ana nga namatay sa Tantuco ug unya kining iyang gikamatyan. Kini ni ang na-overdose sa cocaine. Wa mapasabot nga kuyog sang Lisa to apel Lisa. Wa mapasabot. Kay mahimo man nga ni gamit sa Tantuco way labot si Lisa. Mahimo man sa kamong grupuhan dinha nga o baka mo ingon sa anti-clear panalitan, nakatulog na po, no? Or yung paggamit po ni Tantuco po, yung First Lady po ay nagtakatingin lang po. Pwede po pagkapinan niya, nakatingin na po at gibadlong po. Hindi nakikinig si Tantuco po, nagkapatuloy po kahit binadlong na po ng First Lady po. Sinsala mo na kung Tagalog ha, kay mahirap po. Ang pagtagalog po, mahirap. Ato na nagagi katawa-katawa, kaya niya naman nang gawas naman sa report. So, mani mo na ang kalakihan ron. So, paminahon to kay malagmit mga higala nga wag ilabot si Lisa. Malagmit anang panahon na nga ni gamit sa Tantuco dito sa nagmeeting baga si Lisa sa laing part sa hotel. Pwede. Malagmit nga nagkuyog sila dito pero ang pakita sa Tantuco. Tingali og pila man sa kabuk sa hotel basin og kanang kuan ba? Or malagmit wag ilabot si Lisa nagtanaw ra siya na madlong pa siya. Pwede man kay. Yung nangyari po, binadlong po ni First Lady at hindi po na kuan po. Isa ba'y Tagalog binadlong na
Sinaway. Yun po, sinaway po ng First Lady po. Ang nangyari po, na pinigilan po. Hindi po na kikinig po, nagpatuloy po ng paggamit ng kokin po. Yun po nangyari po. Ang totoo po, hindi naman po fake news po dahil nandyan na ang toxicology report. Hindi na natin sabihin nga fake news po, pero pinigilan po ng First Lady po at hindi nakikinig po. Isuplayan kong Tagalog din ni Attorney Rani Montes Claros, mga higala. Sinaway ko na, sinaway. Sinaway po, pinigilan sila ng First Lady po na huwag gumamit po. Nagpatuloy pa rin po. Kaya walang kinalaman po, no? Hindi po pwedeng pasangin lang po. Pero kining tao ko bingon sila yung kuyuga na. Kaya kung balikon, watay ebidensya, pero ang usas mga timailhan god. Kanay nana kanang mukagot ng ngipon ba? Kanang mo hiwi-hiwi ang baba? Na mauna ginang uban na, basta inana. Kanay. Basta suyop. Mauna ni. Kombate na. Mauna ni gyud mahigalang timailhan. Tanaw ha?